all feel unduly burdened and stressed is due to their desire to face life in this world and solve their problems through their own human powers and capacities. Ang rason nga nung daghan kaayo nga mga tao nga nabug-atan og na-stress pag-ayo tungod kana sa ilang tinguha nga sila ang magsulbad sa ilang mga kaugalingon nga mga problema ginamit ang ilang kaugalingon nga kapasidad o limitasyon. Og kini nga butang usa kini ka makapoy kaayo nga butang tungod kay isip mga tao as humans limitado raman ta og aduna kitay mga kahuyangon og dili ni mao ang gusto ni Ginoong Hesukristo alang kanato nga mabalaka kita nga moabot sa punto nga mawad-an na kita og kalinaw og kalipay. Mauna nga iya kitang giimbitar nga duol kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan kay papahulayon ko kamo. Mga igsuon kung ang atong kinabuhi puno sa mga kalisod o mga kalisdanan, kinahanglan nga muduol kita kang Ginoong Hesukristo. Tungod kay hatagan kita niya og kapahulayan og kusog og paghupay og tabang sa tanan natong mga gikinahanglan. Muduol kita sa Ginoo. Labon bitaw kung imbitaron ta og birthday, di ta muadto. Pero kung wa ka giimbitar, aya na hinoon muadto. Mo nang atong sakit usahay, no? Pag giimbitar ta, dili ta muadto. Pero kung wa ta giimbitar, kita hinoon ag imbitar sa atong kaugalingon. Ag adto ta. Karon nga kabuntagon, giimbitar ta sa Ginoo, dool kanako, pero dili na hinoon tag dool. No? And we must remember that this invitation of Christ is an invitation for everyone who feels restless and burdened. Kini nga imbitasyon nga gihatag ni Kristo para kini sa tanan nga mga gikapuyan o gibugatan. Ang pangutana, gikapoy na ba ka? Gibugatan na ka? Duol kang Ginoong Hesukristo. Dili nato kinahanglan nga atubangon ang kinabuhi nga kita-kita ra. We should not face life alone. Tungod kay ang Dios kanunay nga nag-uban kanato. Kinahanglan lamang nga atong pangitaon ang Ginoo ug tugutan siya nga tabangan ta. Mao na ang problema. Andam ang Ginoo mo tabang nato pero dili tagtugot nga tabangan ta niya. Kay gusto man ta magpasikat at tabangan niya. Muingon man ta, Lord, kaya man ni nako. Di na ko kinahanglan ng imong tabang. Relax lang ka diha. Pagpaka-Diyos lang dira. Ayaw sa focus nako diya sa uban. Nya pag nabugatan na dayon ta, hinay-hinay din ta og kamang paduol sa Ginoo. Lord, tabangi ko be. Lord, wa namang gyud gihimo na gyud akong tanan. No, usay atong gihimo ang Ginoo nga katapusan nga option. We make God our last option. Kakana bang ato nang gisulayan gibuhat ang tanan. Unya pag dili pagyapon mo succeed, dili gyapon magmalampuson ang pamaagi nga atong tistingan, aya din ta duol sa Ginoo. Why not go to God first? Ngano man nga dili ta una mo duol sa Ginoo. Pero sa atong ebanghelyo, nag-ingon ang Ginoo nga papahulayon ko kamo, pero niingon usab siya nga
isangon ninyo ang akong yugo. Ha? Unsaon pagpahulay unya naam day yugo day nga ipasangon. Nga papahulayon man tata. Na ipapasan sa ato Mga igsuon sa wala nakasayod, ang yugo usa kini ka gahi, solid og bugat nga butang. Ang yugo, no, ang mga mag-uuma na sayod ni ini unsa ning yugo. Usa kini ka kahoy nga gihimo aron nga ibutang sa liog sa duha ka mananap kay sa karaan nga panahon para man ni sa duha ka mananap. Karon kay tag-isa naman lang, no, kanang butangan nimo yugo ng kuan kanang kabaw usa naman lang kay madaog naman kanang karmata. Pero kaniadto ang yugo duha na sa kabuk para pag duha ka mananap. Okay? Aron nga kanang mag-uma, labi na gamiton gid sa pag-uma. Og tungod niini ang duha ka mananap nga butangan sa maong yugo, no, sila duha ang magpas-an sa kabug-aton og sila mo'y motulod dungan sila. Og kinahanglan pod nga ang mananap nga imong ibutang dapat nga almost pareha sila og gidak-on og gibug-aton aron nga balanse, no, ang ilang pagtulod, no, especially sa pag-uma. Pero dili man sa tanang panahon nga makakita ka og mananap nga parehas kadako o parehas kabug-aton. So mao na nga ang yugo dili gina magbalanse. Mao na nga ang mga yugo kaniadto ang ilang himuon is pag inigbuhat nila yugo, ang usa ka side mas bugat kaysa dadtong isa. Okay? Aron nga katong kusgan og dako nga mananap didto to nila ibutang ang yugo nga bugat sa iyaha. Og katong dili kaayo kusgan nga mananap og medyo gamay-gamayon, iya tong gaan-gaan nga yugo. Aron nga ang pas-anon, ang kabug-aton sa pas-anon tua dito sa dako nga mananap kumpara dito sa usa. Mga igsoon ana ang hulagway sabot pasabot ni Kristo nga ang akong isangon ang akong yugo kay ang akong yugo gaan, no? Ambot pasabot ni Kristo nga sama gyapon kita nga gipas-anan og yugo pero naa sa iya ang bugat nga side. Ang pas-ano nato ang gaan. Jesus is offering to share his yoke with us. Apan ang iyang yugo gaan og dali pas-anon dili tungod kay atong gipas-an uban kaniya ang atong mga kabug-aton, tungod kay ang bugat natong gidaladala siya ang magpas-an. Ang ato rang pas-anon ang gaan. Amen. Mauna mga igsuon ang hulagway ni ana. That's the image of a yoke. Gusto ni Kristo nga ang tanan nga bugat atong isurrender sa iya kay siya willing mo pas-an. Ang iyang ipapas-an ra sa ato kanang gaan. But then again, ang dako nga pangutana, nganong di man gyud nato masurrender ang atong mga kabug-aton sa Ginoo? He is telling us not to bear our burdens alone. Sultihan taniya nga dili nato kinahanglan pas-anon ang atong mga kabug-aton nga kita-kita ra. He wants us to share our burdens with Him. Gusto niya nga atong ihatag kaniya ang atong mga kabug-aton. Tanawan ang mag-arsa ka og kanang butang nato kabinet. Kanang dako kay nga kabinet, di man nimo kaya nga ikaw ra. Kinahanglan gid kag pipila ka tawo. Unya ang pag-arsa ni ana is ang bugat nga side ihatag dito nimo ipaarsa sa unsa man, ipaarsa nimo dito sa mas kusgan nga katabang nimo ang muarsa. Okay? Mga igsoon, ang
leksyon sa atong ibanghilyo karon, masabtan lang ni nato kung naatay tinuoray nga pagpaubos. Gidasig kita ni Kristo nga magpaubos. Kay mga igsoon, dawato natog sa dili maglisod kita og surrender sa Ginoo sa atong mga kabug-aton nganuman tungod kay garbuso man ta kaayo. Wala ta nasayod nga kanang atong pagkagarbuso kana palang daan bugat na. Di manggod maulaw manggod ta mo angkon sa Ginoo nga nabug-atan ta. Bisan gani sa atong isigkataw, mauwaw ta mangayo og tabang. Na itandi na lang nato sa atong isigkataw. Maulaw gitag pangayog tabang sa uban. Kaya ang atong unahuna makadisturbo ko, mahimo kong kabug-aton sa imo. Unya pag nagkalisod na, no? Nagkalisod na, daghan na rin kayo mga exhibition nga atong himuon. Hangtod nga dili na magkadimao. Mao nang masabtan nato ning ebanghelyo kung naagi tay tinuoray nga pagpaubos. Tungod kay sa atong pagpaubos sama sa usa ka bata, makadawat kita og kapahulayan nga gustong ipaambit sa Ginoo kanato aron nga ma-enjoy nato ang atong kinabuhi. Mao nang dili ta maulaw mudangop sa Ginoo. Dili ta maulaw mutawag sa Ginoo ug moingon nga Lord gikapoy nako. Kanang pag-ingon nato nga gikapoy nako dili man na ingon nga ning surrender ka na sa imong kinabuhi nga gusto ka na magpakamatay, dili man. Nagbuot lang ka na og pasabot nga imong nakita nga dili nimo kaya ni o gusto nimo ni isurrender sa Ginoo nga adunay kaya sa tanan. Mao nang surrender na to sa Ginoo. Mga ginikanan, nabugatan na mo sa inyong anak, isurrender inyong mga anak sa Ginoo, Lord. Di na nako kaya ang kabadlongon sa akong anak. Ako ning isurrender sa imo. Lord, di na nako kaya ang pagkagayag ulo sa akong anak. Gikapoy na ko, Lord, murag mamatay ko anig sayo. Ako ni surrender nimo. Surrender. Lord, gikapoy na ko aning sistema sa among nasod. Akong isurrender nimo ang among nasod. See? Lord, gikapoy na ko daning pagkatalamaji sa akong bana, akong isurrender kanimo akong bana. Lord, gikapoy na ko aning pagkatalalaki ani akong asawa, akong isurrender nimo akong asawa. Pagpaubos. Kanang makita nimo basim ko galingon nga di gid nimo kaya. Sige ra tag quote sa scripture nga kung wala ikaw, wala kami mahimo. Sige ra kag sulti ana. Pero pag nana sa aktual nga sitwasyon, ikaw mismo og paningkamot nimo aglugoson nimo kaugalingon. Dili na mo ang gusto sa Ginoo. In fact, ang gusto sa Ginoo bisag wala pa ta nabug-atan, mo surrender na ta sa iya. Kining mensahe sa Ginoo iya ning gi-address para kanatong tanan nga nabug-atan na. Pero ang nindot unta nga bisag wala pa ta nabug-atan, ato nang isurrender sa Ginoo. Lord, wala ko kabalo unsay mahitabo karong adlaw. Wala ko nasayod unsa ang mga problema, unsa ang mga pagsulay nga akong atubangon karong adlaw. Ako ning gisurrender sa imo. Ubani ko karon nga adlaw, Ginoo. Tabangi ko og pas-an sa mga pas-anon karon nga adlaw. See? O di, unsay resulta? Nakay kalinaw. Gaan imong pamati. Kay balo ka nga imo nang gitugyan sa Dios. Pero kung napoy uban tawo nga nagtugyan na tuod sa Ginoo, pero dili buhian ang yugo. Gilukdo-lukdo gyapon. Imbes pang duha unta ka tawo, karon gisulo nimo ang tanan nga yugo ug nasa imo ang tanan kabug-aton. Dili man ingana mga igsoon. Mauna nga gidasig mo nako karon nga adlaw. Ilabi na sa tanan nga nagtan-aw ug makadungog ani nga misa pinaagi sa atong live stream. Kung ikaw gikapuyan
karon nga adlaw, isurrender ang tanan nimong kabugaton sa Ginoo. Ipapas tugote ang Ginoo nga mopas-an ana. Ayaw pas-ana. Mga igsuon ang problema, lisod gid kayo ni, bugat gid kayo ni, di ba? Kana gani magproblema lang ka unsa ang imong kaunon sa pamahaw paniud to panihapon, bugat naman gani kay sige gunahon na ana, di ba? Unsa na say akong kaunon? Unsa na sad, di ba? Sasamot na kung hisgot tag kwarta, asa ko mangita ani nga kwarta. Bugat na kaayo. Mga estudyante nabugatan tungod sa kadaghan sa ilang mga project, assignment, ug uban pa. Kung dili ka makabalo mag-surrender ana sa Ginoo, mabugatan gid ka. Mao nang dili kabubuton sa Ginoo nga mabugatan ta, kun dili ang iyang gusto nga makabaton kita og kinabuhi nga madagayaon. God wants us to have eternal life. Gusto sa Ginoo makabaton tag kinabuhi. Mauna nga daghan karon mga tao buhi patan-awon pero patay na sa sulod. Ano man, patay tungod sa kadaghanon sa kabugaton kay dili kabalo mo surrender. Maayo pa ang kriminal kay bawo pa mo surrender, no? Kita nga way krimen, bisan og suspect, wa pay krimen suspect na daan, pero di ta kahibalo mag-surrender. Labi na kitang mga Kristohanon. Ayaw pagpakahiro, mao gina permi akong tambag. Ayaw pagpakahiro. O, dili ka si Superman, Batman, abat ra ka, di ka si Batman, abat lang ka, no? Surrender ta sa Ginoo. Ayaw pagpasikat, mao gid pud nang usa, ayaw pagpasikat. Kay kanang pagpasikat, pila ka adlaw, semana, bulan ana, hurot na imong pasikat. Mingon ni ka, kikapoy nako. O, see? Ano man, kay pasikaton man. Mao na mga igsuon, surrender to God your burdens. Tungod kay gaan ang iyang yugo ngayong ipapasa nato. Tanawa kung unsa ka maayo ang Ginoo, kung unsa ka maluluyon. Kay kung amaw pa lang ang Ginoo, no? Dili siya mo imbitar nato nga duol nako. Pasagdan ta niya nga magpasan-pasan na ning kalibutan. Pasan-pasan ta danang mga problema nato, no? Kanang matud pa sa ginasulti sa uban nga nabugatan ta sa daghan nga mga problema. Ang ato kunong mga abaga mura kuno gidat-ugan sa kalibutan. Nganong nibati man ta ana kay di man tag surrender. Di man nato ihatag sa Ginoo ang atong kabugaton. Mao na today God is inviting all of us. Come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Please stand.